Ayoko na ng mustisa, ayoko ng chinita. Ang gusto ko naman ay morena, girl. Pag ikaw ang nakikita, napapangiti na. Yo, what's up mga skalawag? So kay Wang Miroy malingaw no. Kay dili mi kabayans kay Wang mi. Wala mong master. So nangita pa dito forever. So kay hilig magay ni akong mga kauban og TikTok. So ang amo rong buhaton kay mag video reaction mi sa TikTok. So ganahan man eh. Sibita na. Alas, sige. So, so i-retreat na to niya. So, rate na to. Pila ka percent? 1 to 10? Oh, 1 to 10. Pila rate. So, sa atong first video, i-rate na to. Pila percent na ni? Ready na mo? Okay. Play. Ready ka. So, pila ma-rate ninyo ani? Pila ma-rate nimo to? Ikaw, Koy. Pila ma-rate nimo to, Koy? Nga 8 siguro, 8 kay. 8. Dinat ka mo sayang, labig lubot. So, ikaw, Dog, pila mo ma-rate ato, Dog? Mga sibil lang kay Ha? na bitin ko kamay kay mo kaya. So, ikaw ta. Ano lang? Nay, nakuha ko nga nagpiso kay gamay na kay kuwang para mapul. Kami kay Ay, liga kay TikTok kaya, di ba paras ko ang butan ngayon? Ah, ako kay wala to ka, prag 8 lang na to. 8 lang eh. Pero may ba may. Okay, so ano na po kami sa next video guys. next video. May smile eh. Ikaw koy. Pilay marit mo. Ano koy? Tanan ako kay murag. Ha? Mga 5 ra na, 5. Tika mo yung dag dito. Di kay humok lawas nga. Lala gagay. Di kay gamay. Oo. Gamay lang pug kuwang. Ikaw Dog. Mga kuan ako mga sick lang kay di kaya ako. Di kayo mo type. Di kay type na sayaw. Ikaw ta. Saan? Sibin. Kay parang dauton gamay. Dapat may gloves na to. Ako kay, kuha ko 5 lang po, 5. Di 10 man, dilim kayo siya ka lang. Kaya mo. Oh. Di So, next na po ta, next. Arita sa ikatulong nga video. Oh. Andam na mo ha, andam man yung daan yung kagalingon kay. Sumasyak mo. 4, 3, 2, 1, go. Kita maliking ka mo din. Pinginit mo ba? Di kamgot man ano. So, kita niyo no. So, pila may ma-rate ni mga to koy? 9 lang siguro kay. Ha? Yan, ay. Nabitin ba ka to? Okay. Di kay nindot yan sayaw. Nindot sa'yo, pero nindot. Pro siya nindot kayo. So, ikaw Dong. Nga 10 kay swak. Ala ko, 100% eh. Swak na sa beer brand. Hindi, katong-gato na si Choco. So, ikaw Dong. Pilay mo ma-rate ato. Ay, kabaon sa eskwelahan ay. So, ako lang ko, kuha lang ko, 9 lang ko, para ikaw ba si Ikoy. Okay, yun mayo. So, okay, manama ta sa ikatulo ng video, no? So, ato na ba ta si ikaw, pat. So, ubay-ubay, pero ba hindi na? Na, Sabi gididikhan na. Okay. ato yung ganun, react. Oo, okay. Unsay kuha na to ba? Gusto mo sa ikaw, pat? Gusto na kayo eh. Sige. Ano to si ikaw, pat? Iwan mo. Oy! Kina lagi. Hindi, kagikal! Dito kong Cebu. Naabot mo master. So guys, so diyan abot na mo master guys. Diyan ka nagigikan na. Itong pirmiro. Nagdami. Ngompragbat. Nangumpra. TikTok na mo rin. Kuhan may nag-video reaction, may TikTok. Wah, akong guto mo ni. Pwede yung mahal. Wah, pwede utur ha. Naidaghan ng sudan no? Hindi yun. Sige. Sige. Okay. Pa-rate na mo kanang kuhan man rate.
rate to 1 to 10 ug unsa kanindot ang sayaw sa Okay. TikTok. Okay, Pwede mo ilibin. pwede. Tin ra man yung Tin ra. kutong, Sige. Itrawa. Reaksyon na. Na. Dagan na din ni Tam nagdaro. Ayaw na ka to ganina. Gana, di gana to na. Dadi ko na. Right. Oh, rate. Oh, ikaw na. Unsa pila may rate nimo to? Pila may rate nimo to? Walang 7.0. 7.0 mo, ora gapon 7 na. Oh, pwede ra magyapon agad. Ikaw koy, pila may rate nimo to koy? Mga 5 lang. Di po na kuanday. Di mo to. Pamalit ano. Barbie mo to. Kada ka dong. 4 lang kay di madasa kong bukalare. Oh, ikaw tang pila mo marita to tang. 3 lang. Kanindot ato. So ako kay ko lang pod 5 lang pod ako. Eh. Parang hingamigo. Dako di kong score niyo day. Sige. So. Okay na naman ka. Arita padayon. Po, so ikalima na mga video reaction. So, Kana. okay. Sige. Kana kuno. Mura ginog siya po. Poko forever. So, Ako siguro. pila may marit ni mga to koy? Mga 9. 9? Gikihatan ko. Kiyat mas ko. So, Ako pong kiyatan. ikaw ba di? Diya dito dila am to. Pila mo to ba di? Pila? Ha? Pila mo to? Pila mo Walang ni mga to? 8.0 gyapon. Di ko ganahan na to. Walang kiyahan. 8.0. Mm. So, Ima ima na no. 7. Kuha kay 5 lang kay sila ha man tanaw was ko. Tara, dirito na Ikaw ganahan niya. to. Pila to? Ima. Mga 7. Mga 7. Nindot. So ako, pan ako. Mga 8 ako, 8. Okay naman siya, sa'yo pero. So, mana ta sa ikalima. So ikaunom na ta. Mga video reaction. Mga pistol, klaro tanaw na ini. Nabitin. Bitin, taruan nagburmoy. Masa nang skill ispat? Ano nagsa? Ano nang nagdaki ispat? Dinala sa bagis patay. Okay. Tanong. Ayos ato eh. Akong score to. Pila mo marito to kay? 7 lang kay. Magidiwalan mo ko. Like gitu. Pare kayo semua. Awa mo rin ba? Ikaw ba rin? Sa pila mo marito to ba rin? 12. Oh my god. Grabiha sa kanya nga po. Ganahan ko to. Grabe sa kanya. Murag na nga to ubi pa na. Sige. So, ikaw dong. Pila mo ato dong. Siguro kay nang hiwi man. Lalihan ng kimpin. Atatal. Ikaw pila mo ato. Oh, ako di dako day. Ayos. Kuha lang ko. Eat lang ko, eat. Eat po ko. Kaya naman, naglingkod, ramagod. Ay nako. Bala to. May itong nihataw ba? Man mahataw, naglingkod raman. Walang sataw. Na, oh. Unsa na nga apps ba? Papasa ko na bigi. Nindot na kita naon niya. Ay, kay. Manin doon, otra kayo. So, di na tayo maglangan. So, last but not the least na. Yay, kinay murag. Last na ni guys. So, di na lang mga palabihan kay. Nagdanan lang, okay? Init na da. Okay. So, di na tayo maglangan. Tawa. Dagan sa gawan. May din. Kana yung idol na to na. Oh, katanaw. Katanaw na ganina. Ano na una. Diin po ka kung So, pila marit mo to ko. 8 lang siguro. Hmm? 8 lang. Eat lang ka? Kay murag
Di kay humok da. Nati ka. Mahita bigyan mas lubay ato deh. Ngita. Ikaw dong, premo dong. Luto ka. 5 lang kay daghan mo kita ni nato. Wala. Din man. Sa hunasan. Imata, pila tang? Atin ay. Dako sa mga 3 grado di ka. May mga professor deh. Ikaw ba di? Apor. For public kayo. Ikaw ka na to. Kato birmero ganina yung itanaw. Ako kay kuan ako. Pila man? 7 ako 7. 3 lang ta. Okay man. Kayon mo na. Oh. Kamay tanong tiwas daw. Ube. Ano ba yun? Me kay? Kasi Ha, okay. ano me? Way uyab, kinsa diri way uyab. Diri ka, way uyab.